May bumalik sa pagkabata. Ano yan, ha? Balik ka sa pagkabata, ah. Lagi ka naglalaro niya nun? Tatak pa. Ah, may ganyan din kayo noon? Oo. Ang yaman pa. Mahal yan dati. Ayan. Dapat may pustahan. 3-5. Wala ko eh. Ah, wala. Yan. Oh. Sige. Ano laro? Kay coins? Dahil 5 pa tama no. Limang laro pa. Yan. Go na, son! 1-on-1. Wala Super Mario? Gusto ko Super Mario. Asa ligo, anak? Ah, sige. Magkano hulog? 5 piso? 5 peso 5 minutes. 10 peso 10 minutes. Ah, per minutes pala siya. Uy! Nahala, sige, pindot na lang kung ano-ano. Wala pa rin nagamit. Wala pa. Ano yung function kung kuhaan? Kung malaki? Oo. Meron yan, naghulog ka na. Nakulog. Hindi naman ako rito kanina. Ayun, oh, nakakapili siya, oh. Kaya nga na. Ayun, Mortal Kombat. Ay, wala. Ayan na, pili. Oh. Hala. Ayan na mga bakla, paikot-ikot po. Tamang Ruby. Ano na, Sarah G? Ikot-ikot lang. Kasi yung nabi ko. Pilit ka po ang start. So, Mortal Kombat. Second five, okay na yan. Ayun. Pura Mortal Kombat. Taas ka. Ayan na. na lang. Kanina. Pili ka dyan. Oh. Yan. Oh, si Call ka. Si 8 forces. Go. Yoyos pa ako eh. Yan. More X-Men. X-Men na lang. Mas maganda. Mas maganda X-Men. Oo, X-Men na. X-Men ka man. Magandang Boogerman dahil. Maganda. Yeah, Marvel tsaka Fire. Sino yung type dyan? Ayun. Marvel Superheroes 2. Insert coins. Walang coins, so gago. Naghulog na siya. Ano 5? Kakahulog ka lang. Start na. Oh, yun na. Pak. Laban na to. Oh. Ayan. Hala. Sige na. Ano yan ni random? Ah, hindi. Pipilit ka. Isa lang. Press start ka na. Pili ka rin sa'yo. Yan. Rayuk. Pak. Chun-Li. Ayan. Kahit sino-sino na lang, no? Alam ko to. Chun-Li. Hala. Pak. Sige. Mia versus Bakang. Bami eh. Go. Hala. Sige. Sira. Ay, yes, go ka. Sa'yo yung palito. Sige, para sila mga nagka-type po. Oh, yes. Chun-Li. Go ka. Go Mia. Hala! Go, go, go. Go. Hala, go. Wala ko. Hi!
Hindi, huwag mo sirain. Tingin mo. Kamay ko dito. Dapat computer. Ano. Dai. Hala, naka 2 hits. Sige. Ala. Dan. Sige, kumain nyo. Pagod ako. Ikaw. Bakang versus ano naman? Bakang versus Zigzag. Okay, tingnan natin. Asa ko, Arnie? Wala pa. Wolf. Insert coin naman. Aray. Ikaw nagulog pa. Ako. Hala, tara. Sige! Pak. Hala. Ang bilis ang kamay ni Bakang, oh. Hala! Hala! Go Jigjag, oh, ayan na. Pak, oh. Hala! Oh, next hero mo. Dali, ayan na. Hala, pak, sige. Hala, taray ni Jigjag, oh. Sige. Hala, yun lang. Dali! Palag. Bawi, sige. Hala, undi na lang. Napak. Ano ko, Bakang na naman. Yawan! Bakang na naman. Round 2 pa. Bakang na naman. Diba? Go Dalsim. Hala. Sige, pindot. Jake, bisa kung saan ito na ginagawa. Isa lang na ito pa. Sana mabunaw. Bating ha? Paggawa. O diba, mamamatay ka niyan eh. 5 hits. Yun lang. Sige pa, pwede pa. Hala. Dagan, Jake! No, isa mang kaoy. Lagi. Wah, kasi kukuha ka. Yun lang. Jake. Ada. Jake, anak Jake. Dagan! Ada. Dire-diretso mo. Puntahan mo siya. Yawa ka bakal! Yawa ka! Yun lang. Yawa for him. Yawa. Dalsim. Ayun na. Wala pa. Okay. Ayun. Yan. Sige. Ayun. Hala. Ano si Bakang? Ano na ako? Diba? Tuslo. Yawa ka. Hindi, tabaran ka mo. Sige. Ay, Pagtulungan ko si Bakang. Hala. Hawa mo. Hala. Yawa mo ba? Lalo mo. Anak, permit ni Jake para mapasa ng yawa. Jake. Anak, Jake. Katapusan mo na. Knockout ka na. Bakang, may another challenger. Kano? 5 piso. Sa Kurano ka. Britney versus Bakang naman. Go. Hala. Sige. Tuloy na tingnan ko. Pak. Sige. Pamitiyo ka niyo sa kitid. Baka nila iya permitting. Oh. Ya. Kubus. Woo! Oh. Galing kuha niya Bakang. Ayun, isa. Magkano ba? Yun lang. Dip. Attack. Uy, yawa. Next play. Oh. Diba? 40 seconds. Mana? Pag-ayos naman. Congrats.
Taob lahat na nakalaban mo. Yes. Mia, Melmar. Ano kasi bating pa rin daw. Gusto pa rin. Okay. Next player. Ma? Ayan. Rounds. Bakang versus bating naman. Uy, maulat pa. Rogue. Storm versus Storm. Juggernaut. Tsaka Cyclops. Oh. Ayan na. Hala! Wala, same kami. Battle of ano to? Hala. Storm sa Storm. Pak. Sige. Hala. Go bating. Wala, yawa ka ka. Wala pang pawa si Bakang oh. Oh, nagod ka kay Bakang. Hala! Hala! Sige, bati! Go, go, go! Ikaw kayo magpapataob sa kanya. Hala! Hindi. Hindi papayag si... Wow! Taray! Hala! Bumawi. Hala! Hala! Sige! Kanala. Ano ba? Wala ka. Bakit pareho kayo? Kaya nga, magandahan na lang ng emote. Hala. Hala! Hala. Pak. Pas si bating. Hala. Sige. Hala. Malak ka. Hala. Hala. Juggernaut tsaka Cyclops. Hala! Lagot ka! Bakang! Pak. Ano nga, Bakang? Isa na lang. Hala! lalabas yung pangalawang hero. Cyclops na. Cyclops tsaka Juggernaut. Ay, hindi. Same Araw. pa rin. Yung kinuha Round two. niya eh. Dapat namatay si Bating Cyclops. Ganun din si Juggernaut. Hala, Bating. Hala! Sinisibli hala ni Bating. Oh, pak. Halo ka na Bakang. Kawata yung movement kang. Oo, diba? Ikaw na marunong Bakang. Kasi nahulog. Ka marunong Bakang. Diba yung nakatalo na kay Bakang? Magaling si Juan. Saan ba sila? Napang.